Halo mga bay. Halo mga kaagtang. Aw. Kumusta mamong tanan diha mga bay? Oy, perting bisiha man sa ako kinabuhi mga bay. Diya magkapi ko karon kay manaman ko dito imo pamahaw sa kuang mga agawon. Una nga mamahaw ng ulipon unya karong adlaw nagluto kining akong kauban nga ibang lahi. Aning ilahang pagkaon ug unsa ni? Ato ning tilawan. Derang iyang giluto lungag siya og itlog niya iyang gigisa aning unsa ning mga sauce sa iyang gipang timpla ani nya murag hang kaayo kay murag sa baho pa lang makuha na nimo ang kahalang nya di apo siya giluto nga unsa ni iyang giluto ato ning tilawan kun unsa ni iyang pancake nga luspad o unsa ba ni hot cake nga luspad ato ni ato ning tilawan kay nakaluto si ayaan diring kauban ako kay kuan kanang wala siya agawon. Iyang mga agawon tuan ang lakaw ug asa dapito padung to iyang mga agawon. Nya napuno man ning akong lamesa diri oy kay mga kinan-ani nila gabi ug hapon ang mga tuba. Ihipo sa buntag. Mini akong mga agawon kay mga kinan-an magabi okay ra po di kabuntag na hipuson. Na manghawan sa ta diri sa ato ang lugar kay ato ning tilawan ning giluto ni Priya ning akong kauban nga taga kuan India to ning tilawan ning iyang putay unsay dagway ani bay itlog ug kaning hotcake naaw na to unsay first time ni magluto niya ni ayaan atong lantawon higop sa tada painitan sa nato ni dana natong kuto-kuto. Walang mga kabuhi agoy to ara nalagpot nayabo. Oh my god, coffee is left. Ato ning tila unsaon man ni kaning pancake ipalaman diri wala na maguto si iyaan oy nidalagan man kay to nang limpyo na sa iyahang pwesto wala man siya agawon ang lakaw. What's ang halang halang ka ibay di mo ko mahilig og sili niya magkakauban tag hilig og halang na mahilig na pag halang kanilang daw itong tilawan kani siya harina ragid siya ayang itimba ni tubig ra mag-asin lami ang tagtamis-tamis gamay no tangan ni gasukal gamay lami lami yung giluto ba first time niya magluto karong adlaw pizza harong 21 siguro ang kalendaryo 23 na di ay Martes na karon 23 naman daga. Ang tanawon na itong screen. Ang takahibawa ni unsang pizza ha kay. Nga 23 nagidi Martes. Lamig ang niluto. Ay naman ta magkaon aning kawali kay kalaha. Kalaha. Sa kusinira magdaginot sa mga gamiton kumukaon. Hala 23 sa mga kapaspas basta oras di mong kalendaryo ba yo. Napoy mga putahe sa luyo. Kani mga baligya. Kapaspas ba daw sa oras. Ala pagkahalangan ng giluto ni Priyo. 23 na sa Enero. Murag maapay bagbagong tuig. Nagyug ko'y kuan diri pagawas-gawas sa lida. Hindi siya manggod kay na ako bay. Oy kay kanang ako laman usaba. Kapit naman mabalik hinoon sa saranghiyo. So marang-arang na ning atong kapalaran. Lami baya ang itlog ni lungag iyang gigisa. Yun siya ni. Gisa niya ni mga lamas, kamatis, sibuyas. Kung sa to yan gipang timpla gani ha.
Sayo sa kabuntago na nanganisbo ng tibok balay gipang sirada anak ko tanang pultahan. Ya karon nagpaham paaso ko. Namalina ko sa tibok balay bayaron. Unahan na ako daan sa inahan kay makatimaho o gamay laing timaho. Magpaaso na yun. Lamig ba siya? Ay, isa. Busy man ko kayo ganina, minters kumot siya ani. Ang himo man ko pamahaw pod. Pagkahuman ng limpyo na ko dito sa dakong sala. Ito sala sa gawas. Iabog niya ng limpyo ko sa kasilyas. Nang brush po ko ng mga tsinilas sa kasilyas kay abog kaayo ng ilang mga tiil. Unsa ron? Dugay-dugay nang po na ko wa malabi na ilang tsinilas. Lami ba eh? No. Ang kubos pero humok lang siya. Mag-hotcake sa ato ba nga luspad. Uway color. Lami ba yan po siya nga na sa tuyang giingong ganina ngalan sa ilaha eh. Limot ko. Kiting halanga. Kalami. Ang man ako pamahawon ba mo dalaga na pugkos taas kaya magplansa ko atong hapin sa ilang katri kay mag-ilis ko sa katri sa akong siya kaalaga. Gahapon si katri man ni nanay tatay akong ilisan. Napay mga katri partaas tang bugata. Karon ang usa na pud ka kwarto akong ilisan ang hapin. Dili lang dunganon kay daghan pagbuluhaton. Human ako dito. Magluto na po diri, paniod to nila. Tapakilahan labono ng linya. Okay. Ni kaadlawan kung maatuhan mulupad na lamang ko diretso. Usay dili na makasuot og hapin sa tunga. Ay magdali-dali na pag-ayo kay late na lagi. Nya pagkahuman himo na din diri pamahaw tulo sila kung mga pamahaw. Ay lahig mga putahe. Pagkahuman kami na po'y mamahaw. Pagkahuman pamahaw aw di pagay ko mamahaw kay gusto na ko mahuman pang trabahoon diya sa silong ba. Kay ito apay daghan trabahon sa taas. Pagkaman magkaon na buhuman dalaga na po dito sa taas. Anak maglimpyos mga kwarto mga kasilyas. Manglaba manglaba yung anak akong trabahoon. Nya ikagabi na ko mamalansa. Magkagabi maghimo ko panihapon nila. Na man trabaho kagabi, trabaho na magabi mabubuog bulan. Himo panihapon nila. Hipos mangutanam sa napuluto ang kinauman. Pagkahaman, mamalansa na. Gabiin ako mamalansa ba, kay adlawan ko mamalansa, mudaghan pa siya batag basaan ni atong kamot. Uli na taan ni, nagkirig-kirig na atong kamot. Adjud ko mamalansa adlawan. Usahay, hindi ako magwanta kung plansyahon lang taon ako. Maglabad ako mahulo maglantaw sa kung plansyahon pwedeng daghana. Nagtapon og kay wa lagi panahon, bisiha.
Kaya palang mga kwarto daan, sus, ginoo ko. Labaw pa si pambagyo. Lugay ka mahuman. Usahay, hindi ta magagwanta. Magpapansa po ta. Ginagmay. Ami siya bay, labi na siguro init ni. Bugnaw naman gud kay human pa man ako kung trabaho. Tabo ko batiag gutom gud. Hindi ko makaon, hindi ko bati og gutom. Hindi na madaka nila mas perting halanga. Maglami sa kubos. Kanina lamang itlog atong tiwason. Wala man yung tabunan kay unya gusto mo na pud mo magtrabaho sa taas. Balikan naman ako ni mga lamas. So kawali na ko nga karaan na kaini. Dugaya na kaini kalahaa. Buhi pa. Kalami sa kapya. Wow. Tubil kita maayong dahang. Tuba ba kay tibuok adlaw na ni siya kay ang sunod pa nga pinako niya panggabi. Dili paso asar tong paso nako. Paso iko gahapon oh. Oh. Hindi na maklaro. Diyaw, ang paso. Nadikit yun sa akuan. Oven. Nagasgasan yun akong hamis nga panit. Charis. Napay paso na ko. Kaning paso alawm kayo. Hindi maklaro eh. Nga ka ng lagom kanyo. Lawm kayo ni. Kaya nagsunog ko sa kutsilyo ba kaya nagkating ko sa galon kinananom lagi ko diri. Garden ko diri. Nagkating ko sa galon. Pag di ba gisunog man ako ng tumoy sa kutsilyo. Kaya akong ikating sa galon. Pagkating na ko na naghawid man ko kani akong gihawid sa galon. Kani akong gikating. Pagkating na ko nalagpot bitaw na diring kutsilyo, nalubong oy lawom ni. Dako ag paso. Pero nahanap-hanap na siya ron kay akong nanggi banyusan permi losyonan permi ba. Muna nga nahanap na siya lawom ni, lubong init kay kutsilyo. Mapay pagdulit sa kalayo. Gisunog na ko ang kutsilyo kay haron dali ra ko magkating ba. Naapil magkating akong bukton. Alang-alang man siya galon. Sige mga bayan, mauratong ato ang balita karong adlaw. Daghang salamat kanunay mga bay sa inyong pagsuporta gyapon sa akong mga lakos kinabuhi. Hindi na lang kukutob ang bimutan mga bay sa inyong mga lakos kinabuhi. Nagkaiya-iya man tag mga dalan ani. Padayon lang kita sa pagbaklay. Kung di na makayag baklay, kamang kita pag-ayo. Hantar makaabot sa kinatumyan sa ato ang mga pangandoy kinabuhi. Daghang salamat, bye!